Hi, Dayade. Happy birthday. Imong adlaw nga natawhan karon November 23. Ako manghinaot nga ang Diyos kanunay mag-uban kanimo sa imong pagbinagayo sa imong adlaw nga natawhan karon. Natagaan pa kag daghang mga katuigan sa imong pagpuyo ni kalibutana nga ang balaang espiritu kanunay magagiya kanimo. Pagbinagayo sa imong mga suporta, sa imong mga nagkinahanglan sa imong mga panabang. Salamat Dayade sa unang mga panahon nga kami nagkinahanglan sa imong tabang na ikaw kanunay nagasuporta ka namo. Daghan kay salamat og salamat usab sa imong pamilya nga suportado usab diha kanimo. Sir Ede, salamat usab sir sa among pagpuyo diha sa inyo nga ikaw nagatabang usab ikaw nga nagasuporta ka namo. Daghan kay salamat Sir Eden, kung inuman, agaan ka kanunay, kapis kayo sa inyong panglawas, dugang mga katuigan sa pagpuyo ng kalutana, uban ni Dayade, o sa inyong pamilya, sa inyong mga anak. O, happy birthday! Daghang salamat sa tanan. Daghang mga katuigan sa inyong pagpuyo ng kalutana. Happy, happy, happy birthday. Thank you very much. Una sa tanan, happy birthday, Ma'am Adi. Hinaot nga tagaanda ka ug maayong kapiskay ug maayong panglawas sa tanang adlaw sa tanang oras ug ang imong tibuok pamilya. Ma'am Adi, salamat sa atong pagkauban nga naa nakakatpon kog daghan sa maayong karakter sa usa ka tawo. Ug usa pa, nagpasalamat ako nga ikaw ang instrumento sa Ginoo kay kanang time nga murag da depress ako kay gahuna-huna ko og unsay akong ipasuporta sa akong anak sa ilang pag-eskwela. So gipangayo nako na sa Ginoo, so ikaw ang iyang gihatag kanako. So nagapasalamat ko nimo Ma'am Adi sa kaayo, sa kamahinabangon og sa imong tibuok pamilya. Nagpasalamat pud ko kay nakatabang pud kanako sa akong panginahanglanon sa time nga sa akong pamilya nga gakinahanglan ko financial. So nagpasalamat ko dako Ma'am Adi og happy happy birthday Ma'am Adi. Hi nang. Happy birthday nang. Og inaot pa unta nang tagaan ka sa Ginoo kapiskay sa imong panglawas kanunay. Og salamat nang sa tanan nga imuhang natabang sa among pamilya. Og sa imong mga advice nako nang, sa imong pagtudlo nako. Salamat kayo og happy birthday nang. Og kana ra, happy birthday. Hi nang Adi. Happy birthday. Ang dili nako kalimtan nimo moadto kang papa sa balay mo atag liti para matambong sa reunion og sa pagtudlo og limpyo daghang kong nakatunan nimo og ilabi na kay Carlo. Daghang salamat sa tanan og kay Nung Ide. Salamat sa tanan. Happy happy birthday og tagaan kang Lord sa maayong panglawas, daghang pangkatuigan.